Year old. Oh, brush og teeth. Kamanan ni siya mong brush mga guys. Oh, awa. Isyo sa mga guys. Hi guys. Silang ga. Oh, ayaw na bigda kay nagbrush og teeth na. Ay, higda mo gina. Ako, nausa naman na. Oh, asa mo nakakita na not brush naghigda. Ay. Oh, hay muna dia. Enough na, enough. Sana na. Nanot brush oh. Kana guys, Aguroy. naghigda. Naghigda pa lang na. Nanot plus na naghigda. Way magkamao anay, ikaw ra. Ha? Ikaw ra mo magkamao na. Style ba, style. Kuan kasabot gid na siya ingon higda. Higda ligid. Ay, tarong maguwang Ang kaning maguwang, marutwas ni pero di man ni higda. Ang maguwang kay dako naman ni siya. Ang kaning manghod niya, higda man ni marutwas. Gidaan tanan. No, higda og parutwas kamo kamao mo ana. Di mo kamao, siya ray makamao. Na.